Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Yay, makinlap ang ting. Pinakuro pa. Mura mas pabaruti. Sinang daday man na. Bitaw. Nang daday! Nang! Tasyo! Ala! Pabaruti. Ako, Nay! Na ako'y tuyo ni mo! Pangatsilong. Kariyot, Nang! Kariyot, kay manaog ko! Oh, come on! Unsa may akong ikalagad nimo nang daday, Dads? Nang Dads. Dads. Ay, kalami! Ikaw agad akong tuyo, show. What? Lingkod na dre. Sitting down. Sitting down. Lingkod na yung kabus na mong lingkuranan na. Sitting down. Ay, Oh, come on. thank you. Agay. No, Ay, natusok ko. Ay, Nasugsog ang lubot. natusok akong labot. Ay, kanibang ni Agyog Coron. Aha. Kay excited kay ko sa inyong away ni Renato. Oh, naibaw na si Dre ka nang? Oo, Oh, come on. Uy, ako pa. Nabaniog kay tanan ng inyong away. Og gusto nako, anak ko mo pusta nimo. Aw, ana! Aw! Ay, Sigurado yun, gan. Daog na kana, nang daday. Sigurado. oo, dag-agitasyo ha. Kay hatagan ti kag miron. Miro, mau ba nang? Oo. Oh, double L. Oh. Come on. Oy, abi nimo. Ah. Nagpustaan na ibing turibya. 3,000 ang pusta. Uy, Unya, makipustaan na sa pilis nga kung ba na? Na. 5,000. 5,000. 8,000 tanan. Oo, ay, 3 ug 8. Unya, no. Hagdun sad nakos apiot. 5,000 sad. Uy. Asyaro. Dako na niya kung daogan na. 10,000 na. 385! 385. Ala, nagana din mo kwarta nang oy. Pagka-double L. Dagan, oy. Kung doon na'y makipustaan na'y nako, no. Kanang kutob-kutob sa 20,000. Ako ning isiyot. Oh, Isyot. isiyot na kung tanag kwarta parang tasyo. Nakog si Isyot nga asawang Isyat. Pagkitahan ti kay kontra nang. Oo, basta musukol pa ko og 20,000 ha. Pila may ako nang Dads. Ay, hatagan tay ka og kining 5,000. Uy, Yamat! Sugot ka. Basta Yaman. sigurado ang mudaog ka. uy, salamat kayo nang Dads sana. Oh, come on. Kini kay Dads, good Kanada, lipay na kay kuwana ng Dads. Yan. Pagka-double L ko mo. Ay. Tagay sa bunya kong mironang. Gigi. Gaanti kag 2,000. Basta mudaog lang yun ta. Oh, come on. Kanya. Stretching. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Push up na sir, push up right. Ito kumana, push up to 20. Up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sige, paspasi. Para, unalo. Uy, naglo. Nailabak ka Tasa. na, oh. Tasa. Oo. Trapuhi una ng imong mga singot na to. Salamat Toribia. Ahoy na to. Dag-abaya gyud taon, ha? Kaya nagpustaan na ibigay ming daday. Ha? Nagpustahan na mo? Oo. Og diha ko pusta nimo. Unya to asad siya pusta ni Tasyo. Uy! Saan na murag nabali na da? Dapat to aga pustantasyo. Unis nang dadayaran ako. Uy, kalain ko nimo na to. Adto man hinuon ko nimo papustahon sa pildihonon. Ari ko pusta nimo kay dumadaog gud ka. Ay, Toribia. Oh. Minaw. Anong adto man mo pusta si Daday ni Tasyo nga luyat man kayo to? Ambot Iya. lang niya, Gregi. Luyat. Abot Pila lang niya. may inyo pusta? Tag 3,000 me. Wa?
Bawa mo ko'y laing kwarta, maura man na. Oh, porbida. Na si Daday. Hatagan na ko sa Gismel. Unya, ano siya mo pusta ni Renato. Uy, unya ako, ha? Tana man noon. Hatagan sa ka Gismel, pero adto ka pustan tasyo. Oh, kalain ninyo, Greggy, uy. Ang maayo hinuon, no? Ha? Hatagi na lang ming duha og 10,000 ni Daday kay Ay. adto mim manghagad sa lain. Ha? Dili na lang may magkontra ni Daday. Oh, Kana na lang. nala sige. Mas mayo pa. Sige. Akong pahibawon si Daday. Felix, sildo man ron na mo, Felix, no? Oh, kay nga naman di ay. Mangayo ka nga naaman kay imong kagulingong sweldo. Hindi ko mangayo, Felix, oy. Oyo, good taon. Makipustaan na ko ni mo. Aw siya! Karaan. Makikbusan na yasab ka. Oo, siyempre. Asa ba kapusta ni Tasyo o Renato? Pas kang buang nga gini mo idaday. Oh. Pulos lang kasugal. Anas mo na huna, basugal na yun. Baka diya, Felix, oy. Sige na, God. Lingaw-lingaw lang. Di ko. Nya pila may itong kasado. Bisag Unsa? tag 5 mil lang ta. Tay, Ay, uy. Lolita. Unsa guna inyong kalaki diha sa tay? Singano ko tay. Lolita. Oh. Oh, nahanggaw naman. Ay, naimong nanay ay. Gusto siyang makikpustaan na nako. Apil ka, Lolita. Kalain ninyo nay uy. Uy. Magunay mo mong pinustaan na ang kwartaha uy. Lain naman noon. Wa man ay kaso, Lolita. Kay total, kining imong amahan. Di naman ni siya muhatag na kong kwarta. Mas may pang magpastaan na lang ni. Sige. Oh, Okay ra na ay Lolita. Kay aron ba Okay ra. kanang iyang kwarta, Oh. maari sa ginan nato. Ha? Kay sa iyang isugal sa lain. Na, ambot lang yun ninyong duha. Ala. Basta para na ako, dili gid na maayo ang inyong buhaton. Di na maayo nang gibuhatin nyo ron. Hala mo. Asa mo ka? Kuloin. Uy, kuloin. Oh, kuloin. Ay, ano na lang. Felix Dakat, ako'y mo kupot sa tong kasado. Ako'y mukupot. Kay aron, white trampas. Mo na imong timanan, Kidsong. Ang imong footwork, pansin combination. O ang imong diskarte sa pagdipinsa. Mura Manny Pacquiao. Oh, come on. Gamitan na ako og pinapakyaw style. Kara! Pacquiao style. Yan na. Dili inadlaw style. Ay, mo na yun ay kayo na nga makabawas ka nila na to sa iyang pagdaog-daog ni mo. Oh, may gusto ining akong lipok. Patay wa na sigurado yung muyak ka na sa inig kay gawin eh. Oh, come on. Kaduha na siya mapilde. Ha? Double L. Togyo ko. Ha? Tunsa ka? Tuwa ka, walhon. Togyo ko. Kana. Pero malipat sa ining akong wa. Siguradong sakiki siya ini. Tanor man ako. Di ka ba manukmag sa nato? Ay, sus! Noon sa nais ng baga na nga murag ambot lang ang kumo ato asa paingon wakasabot ug asa padong. Nakasumbagay naman niya na siya sa una. Sa una? Oh, gagmay pa mi. Gagmay Bagay pa. niya na noy. Kang may pa mo. Mura magginako sa hulmigas. Kana. Double L. Kinsa may way bawat ninyo? Kinsa man? Oh, siya. Mura mo na way buot ng bag. Sigurado yung muluka pa na. Oh, dagang kay kong style nga gamiton no niya, Pits. Kanang makalitan siya nigtugpas akong mga kumo siyang naong. Pero yun na siyo. Yun na pa. Oh. Kinsa maging morepere dahil ninyo nga di matumasugot si Renato kung ako'y morepere ninyo. Oh, may daghan. Importante pinang represyo. Ato unya to siyang sabuto ng balik. Hinoon. Na may daghan diya ba? Naman si Noy Dolpo. Kabantay ka, Noy Dolpo. Noy Dolpo. Noy Pudol. Noy Dolpo. May mga mukoy may umanok. Mo na yung repere. Mo na yung repere. Kuimi mo na. Pwede sir, pwede. Basta patas lang mo repere. Okay na na. Pwede man sa si istak. Kabantay kang istak. Bisa kinsa, Pits. Bisa kinsa, basta kung ato mauyunan. Mayo! Oh, Uy. Mayo! uy, kinsa naman sa drug tingo nga pagpagaw. Purang si Noy Felix Dakat. Ay, unsa naman sa kay Tuyo. Come on.
Ha? Tanasyo, atong kanawagon. Lingkod. Sitting down. Lingkod ni Felix. Sa mong kabus nga lingkuranan. Sitting down. Salamat, Tasyo. Double L. Ayo. Ay. Sa may kalagad ni Monoy. Ako, anay. Ha? Niagyo ko, Tasyo, kay nako'y importanteng tuyo ni mo. Sige na. Saman. Mahitungod ni sa inyong umabot nga boxing ni Renato. Wow, double L. Oo nga naman taray, Noy. Ay, kuan ba? Ay, ato-atol niya. Abi ni mo, akong daday, nagpustaan na eh. Oh, nagpustaan na rin mo, Noy. May pusta ka na ko. Why? Gusto ko daw. Huwag ko pusta ni mo. Hay. Dahil na. Pero, buhangyo ako ni mo kanang sekreto. Kanang walay mo kanang sekreto ni. Oh, come on. Double L mo, Noy. Ngun sa man, Noy, ha? Muhatag ko ni mo 2,000 basta magpapildi lang ka. Ha? Sekreto na to. Magpapildi ko, Noy? Unyang huwatag ka na ko 2,000? Oh, Tasyo. Papildi lang ko. Hay. Double L. Double L. Tapat ako. 7,000 ko nila. Ako na minaw magyud ko. Magpapildi yung ko tungod las 2,000. Sekreto man eh. Ha? Pilam na imong gusto. Pasensya na ka, Noy, ha? Uy, mo na imong gusto. Purag imposible kayo nang may taboda. Dako kay may kasado ni Renato ini. Kung mapildi ko, siya ko'y akong pusta. Siya ko eh. Siya ko'y. Dako pili siya ko eh. Nga magbabiko nga po may tuno. Kuha ka lang, pilam na inyong pusta sa duwa. Kuhaan tag 5,000, Noy. 5,000. Tag 50,000. 50,000. Kana, Camille. 50,000! Ay, sa ko si mata ni mo gimahadlok tag suwawa po di. Kadako ko di ay. Ha? Naday mo anang katidara. Hay, galimot ka. Sponsored by Pipito Maninoy. Pipito. Tinaw na, Noy Felix. Double L. Kung nagawa pa ni mo, Noy, arin lang kapusta na mo. Kay siguradong daog ka pa. Ayaw atong Renato kay pildihunon kay to. Napildi nas basket, nya mapildi bas boxing, kaduha mapildi, double L. Hay. Los. Pila magil ka porsyento nga mo daog ka, siyota. Yoy. Bida din si Lexpe. Huwag ako yung pungutan on, 100% na eh. Kana? Kabot ka kung si 100%? Sabot. Ikot, 10% naman ibawan ko ni mo. Sigurado yung mudaog ko. Unas tanan, first of all, tagas ang akong kasway. Tinakita ko, Bugbo magkaitog kamot si Renato. Tinod na. Muram to dwinde. Mao. Uhay. Uhay. Bitaw sabno. Sapin. Sambrum. Dako kay bintaha si Tasyo ni Felix, oy. Mao. O gawas pa na Noy Felix. Lexpe, ha? Noy Lexpe. Proven and tested na kayo ning kumuha na ha? Siguradong malukapag yun unya si Renato inig kaigo ini. O kamaw. Ay, bueno, sige, siyota. Ako na siyota. Tasyo ba, Tasyo? Mag-istorya na tagbalik. Uhahay. Okay, Lexpe. Basta Noy, ay kabalaga. Isyot na lang na daan ang imong pusta pabor nako kay siguradong mudaog yung ka. O kamaw. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.